Okay guys, so yan na guys, naglagay kami ng siomai, no? Steam kami, lagyan namin ng water sa loob. Yan, so i-on niya yung wife. Sige, i-on mo. Na-on na. Okay, sige, on mo. Ga-on na gani. Ano na yan? Oh? Oo, Naka-rice. sa rice. Yan. Wala man sa steam na bukal. May steam din. Medyo may amoy lang siya guys kasi it's for bago siya na ginamit. Yan. So, finished product natin. Okay? Dito pala lumalabas yung usok guys. So, yan. So, open mo. Yan. So, gawa ka ng ng sauce. Ahos. Makaamas lang inday. So, keep warm lang. Paano mag-keep warm? Wala na. Yan o. Yung function o. I-hold mo. Yan yung function. Paano na magluto yan? Yan ang function. Paano ba? Hindi na. Balik Pre-reset. Yan na. Wala man. Hindi. I-pre-reset lang bala. Sige, be. Hindi ka balo. Okay. Hindi siya mag-pandit. Mag-transfer. Oo. Hara? Tama siya mag-off. Sige. Then, i-function mo sa sige. pili kada. Pili, be. Ara o rice. Sige, pili. Keep warm. Sige pa. Hindi, wala. Keep. Sa pinakababaw. Ara. Nan. Start. Then, start. Muna. Pila? 6. Muna 66. Namula na iya ang keep warm. Sige, keep warm lang anay. Kaya nakapasang sauce. Yan guys. So maganda naman sa guys. Thanks for watching. Subscribe. Oh, umiilaw pala to? Hindi. Reflection lang. Wala. Okay.